gidrawing ko sa akong amigong Bogs Arindain. Usa siya kabanggiitang pintor. Mauni iyang regalo sa akong birthday. Salamat. Okay. Ikaw di ay Solomon, taga San Carlos City sa Negros. Tama? Tama. Okay. Kananda pita ngadto sa Canlaon City, Gihulngan City. Na dito ko gikan ni adtong 2022 di sa Negros Occidental. Ikaw day usa day ka asindi og tubo diha dapita kay ang mga kabalero diha silbing umaga nako isa sa mga asindiro diha dapita sa tubo og diha dapita. Pero dinhi karon sa imong balay sa Cebu kay ikaw taga Cebu City man, gihatod nako diri ang imong naong nga gidrawing nako. Kay kini nga gidrawing ko ni kay kini ang handumanan nato sa atong panakigala. Handumanan kini uban sa usa ka awit. Tama ba? Asa mga awita imong handumanan nga nahimo man ni handumanan? Asa mga awita? Solomon. Kini regalo ko ni imong birthday, di ba? Okay, sa San Carlos City ni kami karon din sa Cebu City.